Ako sa Denver. Usa ka batanon, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suluran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron yung isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Nadawat na kas imong gi-apply ang trabaho. O ma, Aw, mahinuunak. Unya, kanusa ka man magsukod? iniglunes dayon puhon ma. Bago di ka din, Bantog ra karon pa ko makabantay nimo. Ubay, dako kay kong pasalamat nga usagid ko sa mga gitawagan din Oo, kay nindot ra ba kay ni benefits ning kumpanya ha. Mabitaw akong natunggan bay. Basta kay pagtarong lang yun. O tuman lagi sa ilang policy manual. Kay kung nasipyat ka, di gina sila magduduwa sa pagtaktak nimo. Mo ba? Oo. Stricto man na sila din, Daghan na sa nataktak din, Bay. Dali na nak, manihapon na ta. Busog pa man ko ma? Unsa? Unsa may gikaon nimo? Nikaon mangugog street foods ganin na pag-out ako ma. Uy, ning bata. Di ra ba gyud na maayo Denver ha? Ay pagsigig kaon ang mga ingon ana, uy kay makadaot na. Maura man gyud madadali na kog kaon ma, nigawas yun ako ma. Maong mukaon jud ko na basta maabtang ko sa gutom. Ay basta, ay lag permanente ha. Nakasabot. O ma. Kapila naman lang nimo kapirong adlaw, Murag ikatulo na bay. Grabiya sa di mo magdag kapiwi. Di nam kadaot. Wa pa man sa nuhon ko madaot bay. Mao din ay sikreto nimo, Kung di ka magduka din sa office. Kinahanglan gid bay. Lisod na kung magduka-duka ka din unya. Natay malatangan nga trabaho. Na mamimuhan dayon ta. Mao sad. Sige bay. Tiwas. Naunsa man ka? Sakit yung kuto-kuto ma. Oh, nga naman na. Hyper man siguro ni. Na, maulagi na. Sa sige na nimo pasar-pasar o kaon. Mukaon magud ko ma. Ay, lagi. Pero dili madumdum ang oras sa tingkaon. Ma, Ay, kadihot. Magpalit kog tambal haron makainom ka. salamat ma. Nainom na nimong omeprazole? Mana ma. Nya, kumusta naman? Okay na ma. Dili na paras ganina. Dumdum kas oras imong kaon, ha? Lisod na kung ma-ulcer ka. Okay ma. Ma. Mm. Dungan ta po na, inig team building na to. Magsakyanan man ko. Oh, sige bay. Kana pa. Makasakay kong libre nimo. Matsat lang ko nimo kung sa oras sa mugikan, Ani lang so. Bay, dali bay. Apil ta sa duwa. Murag ikabuhi mo bay. Ha? Murag sakit sa dakong kuto-kuto. Pagtarong diya, Lo, nang luspad na ba ka? Bay. Lain mo dyan kung pumati. Ha? Uy, bay! Nakuyapan dyan ko atong tungura. Pila sa kaadlaw nga nakabantay ko nga pirmi kong kabuhion, ilabi na ka ng bag-o ko humagkaon. Unya, murag kumuto na akong kuto-kuto sa kasakit, o kapila ko magbalik-balik sa CR aron mapagawa sa akong hugaw. Muwara man sad kung ina na kong omeprazole. Unya, Andaman na lang yun ng omeprazole permis imong bag. Aron may mainom ka kung mutukar na sa ng hyper nimo.
Kahiyon ako Mubarag ko. Uy, uy, barag bang kuna? Matumba ko. Aray, naigo akong naong singlit sa lamisa. Aray. Uy, pero ti magpuwahas imong mata, Denver. Magpa-check up ta karon dayon. Uy, kay tingalig high blood ka. Matod nimo, kalit kang natumba sa diha ni Barog ka, aron unta mangihi. Posible nga tungod kadto sa kalit nimong pagbangon. Unya ni drop ang imong dugo, mong nalipong ka, hinungdan sa imong pagkatumba. So far, okay raman ang imong dugo. Mo ba, Dok? Normal ra. Salamat, Dok. Mao. O ang imong sugar, normal ra. Dok, dili sa kahan ni tungod sa akong hyper? So nasa day kay hyper? Hinganini na lang. Resitahan ti kag tambal ha para hyper. Unya, likay sa mga pagkaon nga parat. Nakasabot? O, Dok. Salamat. Dili ba ako himarat, pero bisag niinom nako sa mga tambal nga greseta sa doktor nako. Doon na jud gihapoy mga higayon nga mosakit akong kuto-kuto. Nga mura jud kumuton sa kasakit. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Kining hyper, dili na ba gyud ni siya mawa? Ngano man nga bisag niinom na kog tambal, pero mapasaran lang gani ko bisag usa ka oras lang. Murag mo trigger man dayon siya. Ikadawang pangutana. Dili ko hilig og parat pero hilig ko mangapi o hilig sa kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba ni makatrigger sa hyper? Posible sad ka nga tungod sa stress maong magsigig sakit ang kuto-kuto? Ikatarong pangutana. Doon ay mga higayon nga malipong ko ug mura kog ma-out of balance. Sakto ra ba ang oras sa akong katug? Pero dili lang hinoon consistent ang oras. Unay hinungdan ani. Ikaupat o katapos ang pangutana. Unsa man nga mga pagkaon ang angay na kong likayan o ang angay na kong i-consume? Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle? Aron dili na magsigig balik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto? Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Denver. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem kay usam na ko ka medical doctor, mga psychological, emotional ug behavioral mga problema kay usam na ko ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usam na ko ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal ng mga problema, ato ni Ilin Bathan ang bahala niya na, no? Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga not everything must happen immediately to be meaningful. Dili lang gyud tayo magdali gug maayo nga murag magic nga kung say gusto na tong mahitabo sa tong kinabuhi, ma-realize dayon, mahitabo dayon, ha? Agi sa tag mga obstacles, mga ginagmay nga mga lakaronon, problema before matuman ang unsa matong gustong mahitabo. Alright? So ang atong magtatampo karong adlaw si Denver. Sa pa ni siya kabatanon, taga Cebu City. Sumasanabati na ito sa drama, murag may problema sa iyang pagka-hyper sa iyang paminaw, no? Sa dili pa ako
tubagon ng mga problema ni Denver. Ako sa day great ning bago na kong amigo o mga amiga diya sa Janro Construction Supply. May Pirilos, Carcar City, no? Silingan ni nila ni Yula o ni Efren de los Reyes, no? Da sa Carcar. Pero Pirilos man nila, no? Bulinawan mo itong ilang Yula. Pirilos, mga Nabasquez, mga Sanho family, no? Dol-dol na da. Ang owner da sa Janro, si Rolando Libus ba niya o Libor, no? Muragwa kay kung makakuha ni mong isuwat, mama. Niya si Gisele Narvasa, Christy Di Parini, Belinda Albiso, o si Ruila Kabkaban, dia sa Pirilos Carcar. The same is true to Ariel Dingdong Pasagdan, dia sa Siyaan, Zamboanga del Norte. May kailan ako sa Zamboanga. Ay, si Dr. Ondo og Michelin Go, dia sa Leroy, o sa nang lugar nalimot ko, no? O si Lloyd Bistil, no? Dia sa Zamboanga del Norte. Zamboanga del Norte din nila. Okay? So, mga taga Cebu City, kumusta naman? Kung ginaot nga okay lang atong kinabuhi. Sumasa na bati na ito sa drama, ang problema ni Denver, unang pangutana. Kining hyper, dili ba gyud ni siya mawala? Ano man nga bisag niinom na ko og tambal pero napasaran lang gani ko bisag kausara usa sa oras sa tingkaon murag na trigger man gyud ay siya. Kining Denver kining atong tiyan di man guni siya mohunong og galing naa may sud way sud magsiging ni siya galing atong tiyan. So sa may tabo ko magsiging galing way galingon di magasgas o na nga murag kag na kay burning sensation dia sa imong chest itawag nila tog heartburn unya ang imong upper abdominal area dughan di ka kasabot murag unya maglisod ka og kanang tone na murag na ay mubara sa imong tutunlan mao na mga tilimad-on nga taas kay og gastric acid sud sa imong tiyan mo ning ang ikatambag ni ko nimo ayaw pagpasar-pasar sa pagkaon nya ayaw pag kaon og kanang paspas nga daghan sa kaayo kay mag-develop kining GERD kitong GERD so mag-eat ka og mga easily digestible food like ripe banana o niya mo sulod ka og mga luag nga mga pagkatulog. ayaw pag jogging pants nga hugot nga nagmatulog ka kay makapikto na sa functional capacity sa imong gastrointestinal tract. Sunod nga pangutana, dili ko hilig og parat pero hilig ko mangapi og hilig sad kog mantikaon nga mga pagkaon. Dili ba rin maka-trigger sa hyper? Posible sad kaha nga tungod ni sa stress. Maong nagsigi og sakit ang akong kuto-kuto. Ini ba di nga na stress? This can cause hyperacidity. Kung ito na may mga atong ginatawag stress ulcer. No? Stress ulcer. So sa may maka-trigger aning hyperactivity? Kanang grabe ka grabe gyud ka kusog yung pagkaon no nya mulay ka sa imong back nya inagdayong katulog kaon kag daghan dili siya advisable nya kanang mga tambok no mga spicy tambok nga pagkaon like garlic onions di po kami ayaw na lang kaon minus especially kanang mga alcoholic drinks energy drink ayaw gyud og inom ana labi na padayong katulog kay makakos na siya og hyperacidity. Of course, stress is one of the reason nganong naamantay mga kaso nga hyperacidity, no? Ikatulong po na, dunay mga higayon nga malipong ko og mura kog out o balance. Sakto ra ba ang oras sa akong tulog pero dili lang hinuon consistent ang oras. Unsa may kahay hinungdan ani. Ang ato bagong biorhythm no? O atong
atong mga muscles kinahanglan po siya conditioning, no? Mo na bitaw nga makaingon ko nga before you wake up in the morning, straight sa ayog dito bangon kay natay gitawag og kanang orthostatic hypotension. So avoid adjusting your sleep position kanang komportable lang ka kay mo matter sa na siya. Kung naamay panahon nga more kag malipong, you might develop this atong gikuan og hypotension, no? Gikan ka natulog nga mobangon dayon ka. Kung mahimo lang matulog ka sa more or less mumao nga oras. Ano matulog man ta? Matulog kita kay para ma-recuperated ta sa mga energy spent for the day in preparation for the next day's activities, para ma-recharge ta, para yung cellphone, niya mo balance ta sa among homeostasis, meaning the functional level sa mga vital organs atong lawas nga medyo kampante, dili dipiktoso. Okay? Kaupat ko tapos ang pangmatana. Unsa man nga mga pagkaon na angay na kong likayan ug ang dapat nako i-consume. Doon na ba ko'y kinahanglang usbon sa akong lifestyle aron dili na magbalik-balik ang pagsakit sa akong kuto-kuto. Yes, mao to, maglikay ka sa mga tambok, mga spicy foods, alcoholic drinks, coffee, tea, mga energy drink like Cobra, Sting, Lipobitan, Gatorade. Nakasakay na siya caffeine content. Kumukaon ka, slowly lang, ayaw yung grabe kayo ka, puro gutom yung kayo ba? Hinay-hinay lang. Avoid eating heavy meals before going to bed. Makaon ka akong ikakuan og katong easily digestible food. Mga prutas, pwede rasad, no? So, kanang imong lifestyle, kinahanglang imong usbon, nga mukaon ka sa saktong higayon, onya exercise. Warm water is ideal rather than cold. Kanang coconut water. Nindot na siya. Advisable na siya. O kung grabe na kayo, you may take proton pump inhibitor. O sa may mga example na ng mga proton pump inhibitor, resita na mong mga doktor. Kining omeprazole, usa na dia, or antacid. Kining mga calcium carbonate like Mylanta. Daghan pang laing mga antacid, Kimalin, Kimalies. So mamili lang ka, over the counter ganyan ang uban. Okay, so muna ako ikaistorya sa mong problema Denver din sa Cebu City o ngadto sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa kini nga akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayon niyong pagpaminaw sa among programa sa RMN. And ayan guys, andungan din nyo no ang ano to? Ang sulat tampon ni Denver guys dito sa atong paboritong kini akong suliran. Nga gihatod ka na to from RMN DYHP Cebu. Problema siya nga medical guys no. Sa iyang pagka-hyper. Hyper siya guys. Omeprazole ang tambal pala sa hyper. Ako pag mag hyper acidity ko guys nga Kremel is raman. Pero sa ilaing tambal aning omeprazole biya atong i-search guys. Omeprazole. Kung asa yun siya no specific. Used to treat certain conditions where there is too much acid. Too much acid in the stomach. Omeprazole. Acidity good siya guys. Used to treat gastric and duodenal ulcers, erosive esophagitis, and gastroesophageal reflux. Tamba po rin sa GERD pala. Omeprazole is also used to treat Zollinger-Ellison syndrome.
Nice ang omeprazole guys. Daghan pala siya karga no nga pwede matambalan. So karong adlaw guys, aduna ko'y nakatunan no. Omeprazole pala ang tambal no para sa hyperacidity. Thank you so much for watching and listening. And ayan guys, handungan din nyo no ang ano sa to? Ang sulat tampon ni Denver guys dil sa atong paboritong kini ang akong suliran nga gihatod ka na to from RMN DYHP Cebu. Problema siya nga medical guys no sa iyang pagka hyper. Hyper siya guys. Omeprazole ang tambal pala sa hyper. Ako pag mag hyperacidity ko guys nga criminal is raman. Pero sa ilaing tambal aning omeprazole niya atong i-search guys. Omeprazole kung asa yun siya no specific. Used to treat certain conditions where there is too much acid. Too much acid in the stomach. Omeprazole. Acidity good siya guys. Used to treat gastric and duodenal ulcers, erosive esophagitis and gastroesophageal reflux. Tamba puri sa GERD pala. Omeprazole is also used to treat Zollinger-Ellison syndrome. Nice ang omeprazole guys. Daghan pala siya karga no nga pwede matambalan. So karong adlaw guys, aduna ko'y nakatunan no. Omeprazole pala ang tambal no para sa hyperacidity. Thank you so much for watching and listening.